Ayaw ro baro. Tadala. Okay, tadala. Đại thanh na na. Ông in đại thanh na na. Ako na si Grace. Taga Ladislawa, Kilids. My name is Grace. Sa kilid ramam ni sa Ladislawa nagpuyo. My name is Grace. I'm here in Ladislawa side. Side of Ladislawa. Swerte kayo ng uban. Nasuod silang ugangan. You know, to tell you honestly, there's a lot of people is jackpot. Jackpot of the mother-in-law. Yes, that's true. Apan ako di malas. But for me, it's nothing. I'm a big loser. Tuhod ka na sa inahan sa kumbana nga si Fernan. Because of the father of my husband. Mother, Hernan. Si Fernan ang kumbana. My husband is Hernan. And my mother is. Apan kalaban ako ang iyang inahan. But my counterpart is my mother-in-law. When my counterpart is mother-in-law, my mother-in-law decide me. Bawa. Kamu mana master? Tungod sa pagpakihilabot sa iyang inahan, dito nagsugod ang kap doon sa kong ginabuhi. Because my mother-in-law is touch and go. This is the story of the start of my life. Pag-inini! Ang naitabo! And it is what happened. Hastila ni mo! Eh, sige, yaw diha. Ikaw pwede mo repeat? Tapos may siya yaw-yaw? Siwa na rimit. Kaya naman yun. Ano, napadig igatag sa kuwan, di ba wala? Kuwang pa na sweldo na ko? Kuwang pa? Tingnan mo, napadig igatag. Ano? Kuwang gani! Ano man? Ikaw na ba rin utang? Mo na, nagpalabi kag utang diha. Tarong mo na ba ni mo ha? Para rabian natin sa tuwa niya. Tawa! Tarong natin dito. Iutang na ko to para to sa tuwa. Muna naingani ko, mga tanang ka, naunsa ko, ha? Muna naunsa, dahil ka, naunsa. Naingani ko, tukunin mo. Ako mo pasanginlan, karon ha? Ako na, boy? Imong ginig ka na nasig pangayaw sa imo, ha? Mga tagkadayon, di ba? Basam din namang ngayo kung ginikanan, day. Tiguwang na ako inahan. Ato, silingan mga ayo na. Imong pangayaw
Ay, asa naman ito? Ay, ano ka pa? Asa naman? Tarong ako ha. Asa man rin na mga kong ginikanan? Siyempre deres ko ha. Unya, kita unsaon na lang tani, ha? Aso maya ra kag imuhang side. Paboran nimo. Pag side na ako, di nimo paboran. Ay, gusto ni mo, oy? Ay, may pagmula ka, bahala ka diya. Hoy! Kapay dalan dyan kayo. Sama na, sa imna sa ning sabaw sa tinuana ko. Kanang imong asawa ba? Kabalo ko nag-away mas mong asawa kay Kani sa Grace, gamay na lang dyan kayo na sa kuha ma ba? Tanawa ra gud. imo din lang ko na, imo din lang ko na biyana. Di ba ipagawa sa pagkakuha nimo, pagkapalakiro nimo? Ma, Oo man na siya, katuo siguro na siya o siya rin babae. ang pagbiya, ma, ugang pagkapalakiro lahi na. Dili man anak, kay sultihan ta ka, luoy kay kanay mong asawa nimo. Ako, luoy kay ko. Kumusta man ang kuha mo gulay ka? Kabalo ka to ng imong kanang imong amahan, tiguang na kay gadahig na na. Ay, ito padaog-daog sa ibong asawa to. Tadawa ko kaibtang, nadaog-daog sa ibong baba. Kapag nalang mo perma sa kuhan, limpas ka ko. Oh, mami, saan din na imong amahan? Muna ako, ha? Ang ako pa nimo. Biyain na. Kani mong mga sweldo, ay na nahatag din eh. Ang katunga, ihatag mo sa kuha, niya, ang kuhan. Ma, Ala, asawa ba ya? Gapon ako na. maski na kasawa na nimo. Ha? Kani mong asawa, wala na pulos ni mong asawa, diri ka sa kuha, diri ka sa kuha. Sa tanaw ba ni mo man, hanay lang yung lalaki, ma? Anami ako gusto isultin ta si mo na unahan lang ko ni mo anak. Ha? Sa kung tanaw na ginay lalaki ng imong asawa. Eh, kadauli na mo, magbikil, mag-away, samok na Naman ko mag-ugay. na yung mga, abi ni mo, naman ko na yung mga sitwasyon anak, ha, paminaw ha. Nayuban nga ka na pag uban ka nila, nasa lang lugar, awayon ka, pag mag-uba na mo, maayo kayo. Kalay mo ha, baliktad po na mo ha. Pangitaga permanenteng bikil. Lalaki na. Ingon anak ba na, ma? Tuo sa kwa kay babae ko. Ha? Inaana ang mga liyok sa mga babae pag naay mga lalaki. Sa ito pa di ay, dapat di kay laing laki dahil ba rin. Ikaw, naglisod na gani ka diyan. Takilid gani. Mula storya pa dyan ka. Tadawa, mangita dyan kang bikil sa ako. Kisabay ka na magdugay ni mga wala mga kay pulos. Bisag dahil ko dili kahigda ko, pero wala ka pong plug boy. Ay si paminaw na yung mga man. Kani mga puro rin ginakabuang. Naglisod na gani na tanawa pag ng unlan. Alam mo to kang unlan na. Puro na mga magasin. Ha? Puro na mga magasin na yung ginatanaw niya. Badala ni si Grace ako. Naalagi na, nanay lain. Tilog yun siya sa kuha, ma. Y tú, dime lo que bailas. Y tú, dime lo que bailas. Y tú. Agay! May sala na ako! Huwag magani kayo sala. Ipasakitan natin ka. Usa na ikaw makasala. Kamu na timan, ano mo? Makakuha lang kong ebidensya nga nakilaing laki. Timan, ikaw, guys. Sila yung laki. Ha? Ano? Tinood? Kasi nagsulti ni mo, ha? Di na na importante kasi nagsultis ko. Di mo inahanapod nga. Ay, damay-damay ako inahan, Dre, ha? Hindi sa Kaya mga na lang sulti. mong inahan, wala ba na ako na damay-damay, Dre? Kaya Isa mo to- inandili ganahan sa kuha. O kanang imong inahan po, di po na ganahan sa kuha. Ano Mas may gusto gisulti niya ako itong pulis. mapasiwan ba? Ha? Ito, kagwa ko na sakitan? Mas gusto niya itong pulis nga nang binuang mo? Ha? Kabalo ko na imong inahan. Bisag wala naman sa pulis, gusto niya pabisitahon niya sa inyo?
Ha? Nagtugaw ako masayo na na. Oh, so Kaya kisa naman na ang ilayin sa to. makatuwa, ha? Oh, kisa na ilayin sa to. Huwag kayo pruweba, di ba? Oh, pagaling ko pruweba. Nga, dapat Masagpaan na takan. kita. Oh. Ha? Usa na lang kang makabatong ko pruweba. Una tago na lang yung daan. Ha? Timan ina. Tago na lang daan. Kung di ka gusto mabunog. Sabot ka! Ha? Sabot ka! Ma! Ano tayo pagkatabi dito? Ano naman? Affected ka? Affected? Nagpatakla ang istorya? Nag-istorya. Ay, kung nakakadula ko Candy Crush dire. Nag-istorya. Ha? Kung sa'yo mong isulti sa kumpanya? Ayaw na! Di ka na tinood, ma! Kita na ka sa TV no? Ay, pruweba, di ba? Anak na ko na, yung binuangan ni mo. Ako yung pinuha, Dili na pwede. Kabalo ko, sige ba mag-chat-chat atong pulis. Kabalo ko. Nakakataw mga taga-pantalan. Mga taga-pantalan. Mga taga-Manila. Mga pulis. Balik-balik na. Kabalo ko. Ay, ako na napag-istorya. Ako ang anak. Kabalo ka na akong anak. Kaliman na panelo pero pinangga kaya ko na. Ma, ay ka pa sa nginli. Hindi na ka tinood. Ay, mapatak ang istorya niya. Sa dili na katinood, ha? Tinood. Ano ang istorya nila? Di ko ina nga klaseng babae, ma. Ay ko pa sa nginli. Ay na, Stella. Presinto ka na magpaliwanag. Nagpatak ang istorya. Ma, bilis ito ba rin? Nasa ka, ano niya ka niya? Ginagba ko niya. Kasi gisagpa. Unsa? Ay, sige patakaya. Please! Unsa man ikisagpa ni mo ko inahan? Ay, kaya gisumbag pa mga ikaw. Kinakakuhan para di ka Wala brang. ko nang ibuat sa iya, ha? Ikaw niya kung ilaw anak. Sakit kayo. Batakon ka na yung ilan. Batakon ka na yung inahan. Tire, evil ka. Taog pa ni mo magkako na ko inahan. Kumali mo sa pasakit yung gikulata? Kaya lang. Batakon ka mong tao. Pati ka sa imong inahan. Dilira mo lang ko magunaw anak. Kaya luspan doon yung gunaan. Di ako Rodriguez. Ay, buhay ko. Buhay Sagpa ko. mo ko mama? Sagpa mo? Sagpa mo ko mama? Sagpa, Ha? wala. Sagpa mo ha? Sagpa mo ko mama ha? Asa mo kagikuan ma? Itanjakan ako tiyan. Saktan mo iyan ha? Saktan mo ko mama ha? Ha? Baka malalaki. Wala ko yung sala. Wala ko yung gibuhat. Baka malalaki. Hindi ko mo akong dugan anak. Pumunta ko na yung dugan anak. Kabalo kang wala ni Dugari mo mo iba kong... Baka nang lain lang. Gito sabi akong mata. Gusto ko mata sa mama ha? Wala. Wala na ako nang gibuhat ni mama. Gusto mo pinahukugan? Aray! Ha? Tusok mo. Gito sabi akong lumipo anak. Baka nang lain lang. Baka may tubig yun, hindi ko panginaw. Ma, nang lain lang. Ikaw, bubuk kaya nasa ko na lang. Yung bubuk na akong ulo anak ba? Bubuk ka pa na siya na. Pataka na kami storya ba? Nagpataka na kami storya. Ikaw ha? Kasakitan mo ko inahan? Wala na ako nang gibuhat. Ano mo tuungan ka sa iya? Pag sulod pa lang ako, nagtsabaw na ako inahan. Ano sa may gusto rin buhatan ako? Malipay? Wala na ako gibuhat sa iya. Mag-iwan na. Subay dire ko ikay sa kong mata. Ang tanawa. Naku, nakihila ka ko inahan. Wala ko inabot na. Wala ko gibuhat sa iya. Wala ko gibuhat.
imong asawa na mo. Tuloy dito sa kwarto, John. John, dito kay. Walang gamay pa kay. Gamay na imong iksina ron, John. Gusto may gusto ng buhaton. Ma, Biyain na lang imong asawa. Bisag nakaliging sa imong asawa, biyain na. Kabalo kayo asawa, lagi na laing lalaki, makahilis, pa nagpaseksi na lang bayo. Kilali ba na, bakit ala ko na lang sa yung pantawan, magsiging kwan. Nakataw, nagleggings na kanina ron, niya magaman. Ang kwan, ang kanang pilok, bugo ng pilok. Bahul mo na yung pilok, pero paubos. ano dito ako kumatikod nga nag-leggings na. Alam ka na, may laki na. Leggings na. Gawas kay tuway-tuway. Mau ka na. Satot pa na alam ko nila eh. Maganda kayo nililigaw sa kwan. Banto ka na hulma na kayo. Hulma na kang tuway. Ulma na kayo sa Volkswagen. Sige ma. Seryahan ko na. Seryahe. Makikuwag ko na. Buwagi giranak. Buwagi giranak. You get a shiver in the dark, it's raining in the fog. Meantime, sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music. Buwag ta. Sige, umano yung gusto niyo mo. Di Mas na ako maayo na mo. gusto anak. Pati akong inahan. Gusto kong gusto. Ano ginay mo ha? Kung sa decision sa'yo mo inahan, gusto ka. Siyempre sila may mas sariling kabalo. decision, di ba? Sila may mas kabalo, di ba? Sila may mas nauna sa kalibutan. Oo, sila mas nakabalo. Pero may sariling decision ka. Ay na. Ano man, napaseksi na ka? Kaya nakailaing laki? Talapog ka. Namino na po kasi mong inahan. Katangong kaayo. Nang magsulub-sulub mo ka ng leggings mo. Yabot anay din ni Ron. Ikaw magligid ka. Pungkol ka. Ano? Kanang tinubagan mo, ha? Kanang ba mo? Gusto mo Ayaw mga ko na ba ni mo, ha? Ha? Kita na ko na maglingis-lingis mo sa kagmont apo, pero ikaw, narak ka diri. Di ako na adri, di pwede maglaging sa. Ases, pagpahulma-hulma lang juga kayo nagpa aduding ka ng mga laki diya. Daan pa ko sa una, bigat ka juga. Ay, pinanaa ha? Ay, pinanaa. Kaya wa kay pruweba. Magbuwag na ta. May pa. Kuya Gito ni mo? Dalo na ko ang bata. Sakuan na sila. O dala. Dala na. Buli ko sa mama. Nako, kay mamas boy man ka. Ay ko, yung nagmamasboy ha. Kaya di nga, di tinuot? Ha? Kung buminaw na istorya sa mama, mamasboy na. Oo. Sige. Sibat na. Simusipok pang ulo na ko ni mo ba? May pa. Ano, no? Pa. Sus, pahulma-hulma ra ba? Hoy! Last away! Humpag mo ganit kong sawa. Shh! Hoy! Anak ka! Elas por daro dia! Lugi ko nila. Saan mo na ko na kumamaro? Day! Grace! Hey! Remember that piano, so delightful, unusual, that classic sensation.
Request na gid me ni Fernando Landay. Kung kaniya to gusto na akong makasalmi sa simbahan, apan gusto siyang inahan, sa huwes lang. Kayang kwartang gipada siyang nagagaw, nagikan sa abroad. Di kurakot man siyang inahan. Parang desisyon apektado tungod sa iyang inahan. Wala ako na lang pong ipasagdan. Wala naman ko'y mabuhat. Mas gusto man niya maminaw sa iyang inahan. Daghang kayong salamat. And more power to your station. Ang tinodabli pa nga kung pultahan alang ka namong duha. Kung kaybaw na siyang modesisyon siyang kaugalingon. Apan samtang di pa niya ma-realize nga importante po ko siyang kinabuhi. Maghuwat na lang ko. Dagan kayong salamat ug hangtod sa sunod higayon. Kini niyo suhat magtatampo. From Ladislawa Kilids. Gray.